Kung reklamador ka, dili kabalo mo anto sa pagpaningkamot, gusto shortcut, pasayon nga panginabuhi, ayaw pag-expect nga muhayag imuhang kinabuhi. Walay instant grasyang mahitabo kung dili nimo trabahoan. Kung nakita nimo ang ubang tao nga hayahay ang kahimtang, kana ilahan ng gitrabahoan, gihaguan. Nagsakripisyo silag paningkamot para ma-earn nila ang kahimtang nga ilahang gihaguan. Kung ikaw gusto kanunay pangilad para lang makasapi, kanang butanga, dili pud na magdugay nimo. Kay bawiu na sa kahitasan. Unya, mas lala pa ang balik nimo. Times 10. Kung ikaw pod, dili kabalo maningkamot, kumpleto imong lawas, walay diferensya, pero tapuan ka, gusto ra kanunay hatagan, unya dili pod kabalo mo appreciate sa mga grasya nga gihatag, imuha pang laiton ang naghatag, ang blessing mo palayo, kay ikaw naay diferensya. Unya puro ka reklamo nga naglisod ka nga walay makaon, unya imuhang sisihon ang laing tao sa imuhang kalisod. Mga mong kaglaing tao, imo dayong ikumpara ang imong kaugalingon sa ubang tao nga hayahay og kahimtang, wala nimo tan-awa diha sa imong kaugalingon nganong naglisod ka. Unya ang ubang tao okay ang ilang kahimtang kay nagsakripisyo sila paningkamot. Ang taong hayahay kahimtang tungod na sa grasya nga ilang nadawat kay nagkugi, ilang gitrabahoan. Unya ikaw puro ka lang pangilad para makasapi, pasayon nga pamaagi sa kinabuhi, dili ka manarbahog patas, dili grasya ang imong ma-earn ana. Kini pong reklamador pod maglisod, puro lang reklamo, dili kabalo mo appreciate sa mga tabang nga gihago sa laing tao, gihabusaran. Ang kaayo sa taong nagtabang, unya himuon pang dautan. Imarites, himo-himo ag istorya ang taong nagtabang sa iyaha. Unya i-deny nga wala siya tabangi. I-blame ang iyahang kalisod ngadto sa laing tao. Kay nagpaasa ra siya nga naay taong mohatag kanunay. Nya dili pud i-appreciate ang gitabang, himuon pang dautan. Bisan gitabangan, i-blame nga wala tabangi. Para lang madaot sa katawhan ang katong nagtabang. Unya, ang taong daot, mag-awas-awas ang grasya kay kaluyan sa kahitasan. Dili maayo maabot nimo kung daotan imo ang gihimo. Pero kung kaayuhan ang imong buhaton, kaluyan pa ka ana sa kahitasan. Dili mo duol ang blessing kung ikaw dili kabalo mo bag-o diha sa imong kaugalingon. So, pag bag-o na diha sa imong kaugalingon, bakod paningkamot, paghimog kaayuhan para kaluyan ka sa kahitasan. Amping, God bless you.